matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes, pitsa 27 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2024. Sangan sa to Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Bureau of Fire Protection nagpahimangno sa katawhan sa paglikay sa paggamit og pabuto sa bag-ong tuig. Philippine Army nangante sa pagpuhag sa CPP-NPA ning tuiga. Department of Tourism Secretary Frasco giawhagan ang mga Pilipino nga mahalon og ipasigarbo ang Pilipinas. Philippine National Police adunay pahimangno sa mga mihimo og video tutorial sa buga. Firecracker related injuries misaka ngadto sa 69. 190 ka mga katawhan sa Hong Kong na-rescue gikan sa malfunction nga Ferris wheel. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa United Kingdom nabalaka sa pag-uswag sa balaodnon nga assisted dying bill. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, padayon nga nagpahimangno ang Bureau of Fire Protection sa katawhan sa paglikay sa paggamit sa tanang matang sa pabuto sa panahon sa pagsugat sa bagong tuig. Sugod pa kaniadtong Disyembre 1, nagpahigayon og kampanya ang Bureau of Fire Protection sa tanang probinsya, munisipyo ug mga syudad. Mahitungod sa nagkalailaing epekto nini sa pabuto, gumikan nini naka-heightened alert na ang tanang buhatan sa Bureau of Fire Protection sa maabot nga bagong tuig. Sumala pa sa Bureau of Fire Protection nga matag tuig gayod adunay mga insidente sa sunog, maputlan og kamot og uban pang mga panghitabo nga adunay kalabutan sa mga paboto. Giawhagan usab ang tanang LGU nga magtudlo og lugar diin pwede makapabuto ang mga residente sa usa lamang ka lugar diin walay mga tawo nga posibleng maapektuhan. Porsigido ang Philippine Army nga hingpit ng wagtangon ang armadong pakigbisog nga binuhatan sa CPP-NPA palibot sa nasod. Kini taliwala sa pagsaulog sa 56 founding anniversary ang maong grupo kaghapong adlaw. Sumala pa ni Colonel Louie Di Maala, tigpamaba sa Philippine Army nga gitahasan sila ni Presidente Bongbong Marcos nga sulod ning tuiga ang ngayang mapulbos na sa hingpit ang utok sa insurhensya sa nasod. Siya midugang sa pag-ingon nga adunay usa lang ka guerrilla front committee ang padayong gibungkag sa puwersa sa gobyerno aron hingpit nang gawason ang armadong pagpangatake sa nasod. Hisayran nga walay unilateral ceasefire nga gideklara sa duha ka grupo ning tuiga. Ni pasalig si Department of Tourism Secretary Cristina Frasco sa mas inklusibo og sustainable tourism industry alang sa mga turista. Sa usa ka mensahe gipaniguro sa kalihim nga pagmugna og industriya nga magahin og mas daghang trabaho og mas maayong travel experience sa mga domestic og foreigner nga mga turista. Mintinahon sumala pa niya ang commitment sa DOT nga papsayon ang sektor sa tourism
turismo aron makasabay sa bag-ong panahon ug makatampo sa kinatibukang ekonomiya sa nasod. Giawagan usab sa kalihim ang publiko nga ipabilin ang bayanihan spirit, ang bugtong tradisyon sa mga Pilipino. Sumala pa kang Frasco nagsilbi ng giya alang nini aron na malagpasan ang lain-laing hagit nga sa nakalabay nga tuig og nahimong pundasyon aron mas labaw pang makabot ang mga gitinguha nga mas maayong kaugmaon. Sobling giawagan usab sa kalihim ang publiko nga mahalon ang Pilipinas dungan sa pagpasigarbo nini og pag-ila sa kaanindot sa nasod nga Pilipinon. Naghatag og pasidaan ang Philippine National Police nga mihimo og video tutorials online sa pagbuhat og buga sa nagsingabot nga bag-ong tuig. Sumala pa kang Philippine National Police sa Public Information Office Chief og Spokesperson Brigadier General Jane Fajardo, mas pahugtan pa sa nasudnong kapulisan ang cyber patrolling nini aron madakpan ang mga kontan pa sa nasudnong kapulisan ang cyber patrolling nini aron madakpan ang mga content creators nga nagtudlo sa pagbuhat og buga. Pagpatinaw pa nini nga dugay na kining gidili og kauban ang buga sa listahan sa mga prohibited firecrackers nga ilahang gipangsikop kung mahibaluan sa kapulisan ang mga mihimo og mga nagkuyanap sa mga online video tutorial sa buga. Gisigurado nga magatubang sila sa bukat nga kaso nga mamahimong ipahamtang ato kanila. Gisulti sa nasong tikpamaba nga mamahimong mabuthan sa naong og maaksidente ang mga bata tungod sa nasong klase sa pabuto. Busa nagpahimangno usab siya sa publiko nga atimanon sa mga ginikanan ang ilang mga anak og dili sila tugutan nga mogamit og buga aron makalikay usab sa disgrasya. Kalabot usab nini nalakbitan usab ni Philippine National Police spokesperson Brigadier General Jane Fajardo ang mahitungod sa mga nakompiska nila mga paboto. Giasoy niya nga ang mga nakompiska nga delikado mga paboto mao ang ilang pagasunogon sa dili pa ang pagsugat sa bag-ong tuig. Naka-record ang Departamento sa Panglawas og 26 ka mga bag-ong kaso sa mga nasamdan dala sa paboto sa tibok nasod kagahapon adlaw Huwebes nga nagdala sa kinatibuk ang ihap nga 69. Gisugdan sa Departamento sa Panglawas ang pagmonitor sa mga insidente kalabot sa paboto niadtong Disyembre 22 ning tuiga. Sa taho sa ahensya, 58 ka mga biktima ang mga minor de edad nga nag-edad og 19 paubos. Samtang ang nahibilin ang nasa 20 pataas. Gikataho usab nini nga kadaghanan sa mga biktima ang mga kabataan nga maoy nagunang migamit sa mga paboto. Sumala pa sa Departamento sa Panglawas, 86% sa mga naangol ang migamit og illegal nga paboto sama sa buga, PVC cannon. Dugang panini nga 74% sa mga biktima ang aktibong migamit sa paboto dihang nahitabo ang insidente. Subay sa datos, 65 ka mga biktima ang mga lalaki samtang upat usab ang mga babae. Nagpahimangno ang Departamento sa Panglawas sa paggamit og kon gidili ang paggamit og mga paboto og mamahimong magdala kini og seryosong kadaot sama sa pagkaputol sa bahin sa kalawasan, pagkabuta, pagkabungol, pagkahilo, pagkapaso, permanenteng kadaot sa baga og mamahimong musangpot sa kamatayon. Sumala pa sa ahensya, kasagaran mitaas ang ihap sa mga nasamdan dala sa paboto sa mga adlaw nga nagsingabot ang bagong tuig. Niadto nakalabayng tuig, gatusan ka mga insidente sa mga firecracker related injuries ang nataho pagkahuman sa selebrasyon sa bagong tuig. O karon sa balita sa gawa sa nasod, anaa sa 190 ka mga katawhan ang na-rescue gikan sa usa ka nag-Ferris wheel sa Hong Kong. Pagkahuman kung human kini nag-malfunction. Wala na sayran sa mga otoridad ang hinungdan sa malfunction apan giuna nila ang pagluwas sa mga katawhan nga nagsakay sa panahon diin nag-andar pa. Paspas nga gipanid-an sa mga otoridad o rescue mission kung gipadad-an o rescue mission ang mga katawhan nga anaa sa sulod sa Ferris wheel diin na 5 ka fire truck ang nagtabang sa naasoing mission.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nabalaka ang mga Kristohanon sa nasod sa United Kingdom human nga niuswag ang unang pagbasa sa balaodnon nga assisted dying bill. Katuyuan sa nasong balaodnon ang paghatag og opsyon o assistance ang mga terminally ill nga pasyente aron na tapuson ang ilang mga kinabuhi. Ang nasong balaodnon gipaboran sa 330 ka mga Minister of Parliament samtang 275 ang dili oyon nini. Tungod sa nasong balaodnon, dismayado ang mga Kristohanon sa kasamtangang gobyerno sa naasoing nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makapiktar sa Palawan, Visayas ug dinhi sa Mindanao. Hanging amihan ang makaapektar sa Luzon. Ang Mindanao, Visayas, Palawan, Masbate, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte ug ang ubang bahin sa Ilocos Region, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod ay makatagamtam og madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa mga pagulan-ulan. Epekto kini sa sistema sa kinaiyahan sama sa Intertropical Convergence Zone, hanging amihan og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 22 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 6:19 ug mosahop unya sa alas 5:35 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal Kuni Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug maingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.